Yan ba na-icon ba na rider? Kasi nga to, photoshoot na to mga boss. Sir, rider ka sir? Ay, yes sir. Pwede ba i-photoshoot ka kadali lang? Okay lang siya mo? Sige sir, sige sir. Ah, sige. Dire naman to sir. Kuha po kayo motor ba? R15. Pagpupuho na to ni kay pang profile pic. Suot ang helmet. Suot sa. Sige lang. Gunit sa Manila. Alak lang. Nga tanong sa ko bro. 1, 2, 3. Duko daw. Nang murag nagkuhan-kuhan ka, tanong sa motor. Check. Patay ng init. Yet! Atras bro. Dek. Wala naman po. Tidak ka. Gunit. Anak sa Manila niya. Tanong sa ko. Nah. 1, 2, 3. 1, 2. Yes. Next shot. Di ako daw ka. Wala ko daw. Anak, tawad lang sa. Kuha lang ko picture. Yusa Nice. Ayos. Check lang. Tanong sa palibot. Nice. Nice. Lihok lang gid. Ayos. Ising po kasi. So makita mo to. Islet do anak. Nga lakaw do bro. Asip naglakaw lang ka anak mo simple. Di kay kan. Nya lakaw sa ko padulong. Ay lang ko pansina. Mura ra kag ning naog sa motor. Sige. Sige. Murag natural lang nimo nga kuan ba. Sige go. Nya labay sa kuha dre agi. Sa angkas nya tanaw sa kuha. Kay murag bato na tarong. Sakay. Makaya ni mga dili mag-stand. Anak. Nya, tama ka na. Sige. Gunit sa Manila. Nya tanaw sa ko. Yan lang Yan. Tanaw sa ko. Nice. Yan. 1, 2. Yes. Buwa na. So, napakay gusto nga posting. Tara nga lang. Tapos pa ko. Ito. Sige bro, anak. Tanong ko. Isa pa. Yes. Yes. Ay, dulit pa daw ba? Diyan lang ka. Steady lang siya. Wala din makita ang motor. Portrait. 1, 2. Ayos. Ay, sorry. Kato daw. Gunit sa Manila. Ay, kira. So tayo helmet niya. Katong marag. Yan ako. Kaya tig content to. Gani po na punta. Saday ganahan ka nga picture. Practice mo go di po, yung photographer gini. Practice lang. Ana bro, murag kuan bikang-kang bro. Padol sa motor gamay. Gunit. Usay. 1, 2, tanaw sa ko ha. Nga, 1, 2, 3. Yes. Detail kami. Ay, ana daw bro. Tubang, murag nag-anak sa motor. Sige daw bro. Hindi pa dyan siya, sagbot mong gwapo building. Okay bro. Sakay angkas bro niya. Buang stand. Niya anak. Ay, ana daw. Ana. Nice.
Sige. 1, 2. Straight tagamay manubila bro. Kaya mo na hiwi. Na. 1, 2. Ayos. May side view ko eh. Na. Atay yung iyaban ni bro. Wala na, samot na ka-in love. Sige, pusing na. 1, 2, 3. Ayos. Check sana ko ah. Musig blurred. Kayag mo kayo. Sulit kayo ba? Sulit. Sulit kayo. Sige pa daw. Nasa sa cellphone. Flash. Labay. Ah, malabay ka? Sige. Asa mo ka? Ay, mo banking ka? Jadi bangking. Ngit. Ad. Diri. Mana ka diri ana? Oh, mana to? Diri ka straight. Sige. Sitting sana ako kay. Kailangan ikpas-pas. Okay, dito. Okay, isa pa. Last, isa. Dahil lang wait lang dahil lang. Inay. Sige. Sige, last, sige. Inay. Okay na. Ha? Ayos. Okay na. At least ba? Ayos. Okay na. Ayos na. Nice. Lisod pag-banking day. Kani mo na akong lens good kay manual focus ra. Mo na mga lens ko kana mga banking. Oo. Chamba na lang gyud. Tanaw ka. Relax na. Dito to sa kono dandong. Dire na. Tapos singa ako drive bro. Sige daw bro. Ako sa drive bro. Mo ka testing ang pin ba? Ilang kong banking eh masig salata. Woo! 15 guys. Unsa yan eh? Down ba? Sayang kamera. Focus. Distracted sa kayo. Bilang. Sudah po.